Kabalo ba kalangga ang usa sa pinakamaanindot na mahitabo sa ato ang kinabuhi kay ang panahon nga masakitan ta. Ang kasakit adunay duha ka parte, ang negatibo ug ang positibo. Ang negatibo, magpuyo ba ta nga miserable ang ato ang kinabuhi hangtod sa hangtod? O ang positibo, magpuyo ba ta nga i-improve pa ang ato ang kaugalingon o ato ang kinabuhi? Siyempre, piliyon nato ang positibong parte niini. O diha na nato ma-discover ang ato ang kaugalingon. Nalikayan na nato ang mga butang o tao nga naghatag nato og sobrang nga kasakit. Ug ma-discover nimo kung unsang klaseng tao ang gusto nimo makauban hangtod-hangtod sa imong tibuok kinabuhi. Ug ma-discover nimo nga mas higugmaon pa nimo imong kaugalingon, self-love kumbaga. Mas tin-aw na imong mga mata nga mag-focus na ka sa imong pangandoy bisan nag-inusara. Mas na-motivate pa ka nga mas ayuhon pa nimo ang imong kaugalingon kaysa sa una. One day, ang tanang kasakit nga imong nahiguman karon mawala na. Hilabi na kung makatunan na nimo ang mga butang na angay nimong makatunan. And that time, masyak na lang ka na ang tanan nimong giampo o gipangandoy anaa na sa imong atubangan. Ug maabot ka sa punto nga pasalamatan nimo ang mga tao nga gahatag nimo og sobrang nga kasakit. Maunang kung ang naa ka sa kasakit karon, tan-awa ang positibong parte niini para makapadayon ka sa imong gustong buhaton sa imong kinabuhi.